Mark chapter number 9 and verse number 17. And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which hath a dumb spirit. Dumb does not mean stupid, it means among. What a dumb spirit. No, that's what my children have. That's not the same. Verse 18. And wheresoever he taketh him, he teareth him, and he foameth and gnasheth with his teeth, and pineth away. And I spake to thy disciples that they should cast him out, and they could not. He answereth him and saith, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him unto me. And they brought him unto him, and when he saw him, straightway the spirit tare him, and he fell on the ground and wallowed foaming. And he asked his father, How long is it ago since this came unto him? And he said, Of a child. And oft times it hath cast him into the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth. And I'm going to read one more verse, verse 24. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help thou mine unbelief. Bisaya. Ug usa sa panon mitubag ug miingon magtutudlo. Ako midala nganha kanimo sa akong lalaki na anak nga dunay amang nga espiritu. Ug bisan hain siya nagadala kaniya, siya nagalubag-lubag kaniya ug siya nagabula. Ug nagakagot sa iyang mga ngipon, ug nagakahugo. Ug ako misulti nga to sa imong mga tinun-an nga sila kinahanglan mo pagawas kaniya ug sila wala makahimo. Siya nagatubag kaniya ug nagiingon, walay pagtuo nga kaliwatan. Unsa kadugay nga ako makig-uban kaninyo? Unsa kadugay nga ako mag-antos kaninyo? Dada siya nganhi kanako. Ug siya midala kaniya. Ug sila midala kaniya ngato kaniya. Ug sa diha nga siya nakakita kaniya, diha ang espiritu milubag-lubag kaniya. Ug siya natumba sa yuta ug miligid nga nagabula-bula. Ug siya nangutana sa iyang amahan, unsa nakadugay sukad kini niabot ngato kaniya? Ug siya miingon, sukad sa pagkabata. Ug sa makadaghan kini nag-itsa kaniya ngato sa kalayo. Ug ngato sa katubigan aron sa pagdaot kaniya. Apan kun ikaw makahimo sa pagbuha sa bisan unsa, kaloy kami ug tabangi kami. Si Jesus miingon kaniya, kung ikaw makahimo sa pagtuo, ang tanan mga butang mahimo ngato kaniya nga naga-tuo. Dayon sa verse 24, ug diha ang amahan sa bata misinggit ug miingon nga may mga luha, Ginoo, ako nagtuo, tabangan mo ang akong pagkadili matinuohon. Title of my message comes from verse number 22. If thou canst believe. That word canst, that does not mean can't. It means can. Kidugang lang ST para sa Bible nga paagi sa pag-istorya, but it's can. If you can believe. Kung ikaw makatuo. That's what that means. Kung ikaw makatuo. I want to talk to you about that tonight. If thou canst believe. Magkampo na ta. Dahil kung makalingkod para sa mensahe. Father, please bless the message tonight. Thank you for how you used it to encourage me this afternoon. I pray, Lord, you use it to encourage my people right now. Please, God, fill me with your Spirit.
Help us, God, tonight to understand faith a little bit better. Bless the preaching. Help me, God, to make it clear. Please, God, help me, Lord, to speak very clearly. I don't want to confuse people. I want people to understand the truth. Please, God, bless the preaching. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Karon si Mana sugod ko og basa sa Biblia sa Bisaya. Pag-usab, dugay na, wala ko nagbasa sa Biblia sa Bisaya. Nagbalik ko sa English mo, ragmiyagin, August, dugay na. Wala na ko basing September na limot ko. Pero this week, nagsugod ko balik sa pagbasa sa Bisaya. O ganyan buntag, nagbasa ko sa akong Biblia, naglakaw-lakaw ko, naggamit sa akong phone ra, kaya nagbasa ko sa Bisaya. And naglakaw-lakaw ko sa akong opisina, sa akong kwarto nga nagbasa sa Biblia. Kung nagbasa ko niini nga story na si Kristo minaog nagikan sa Mount of Transfiguration, kung kabalo ka sa story, si Kristo misaka sa bukid uban ni Peter, James ug John ug na change gayud ang iyang panagway atubangan nila ug si Moses ug Elijah miabot ug nag-story ni Kristo kana nga story dayon siya minaog gikan sa bukid uban ni Peter, James ug John ug sa diyang miabot siya dito sa ubos na ay dakong panon naghula kaniya. Og nagdul siya kanila og naay lalaki nagdali ngadto ni Kristo naghangyo para sa iyang anak nga gisudlan sa yawa dugay na sukat sa pagkabata murag dako na siya kay siya nagsulti sukat sa pagkabata so basin 18 basin 20 basin 15 wala ta kabalo but many years sukat sa pagkabata kini nga lalaki gisudlan sa yawa og usahay ang yawa mag-itsa kaniya sa kalayo na kalayo dito kalit lang siya mag-throw sa iyang kaugalingon kanang yawa nagsulod nga nasa sulod na kontrol niya usahay na tubig nagkalit lang mag-jump siya nga sa tubig aron malumos sa tuwa malumos og kanang kabuang gikan ni ini nga yawa maka-imagine ka sa kaguol sa papa nagkita ni dugay kayo. Dayon nagdala siya sa iyang anak ngadto sa disciples ni Jesus samtang si Kristo nasa babaw siya nagdala sa iyang anak naghangyo and Jesus already gave them power. Si Kristo mihatag na sila sa aturidad nga magpagawas sa mga yawa pero kini nga kahimtang dili nila kaya. Wala sila gahom batok niini nga yawa. So siya nagdala siya, ay kung naghangyo ko sa imong mga disciples, sila walay gahom, dali makatabang nako. Kanang story, dahil ganing buntag, samtang nagbasa ko, na duha ka phrases, two phrases that nagkupot na sa kong kasing-kasing. And they're almost the same. Kini nga tao, kini nga lalaking nagtanaw diretso ni Kristo nagingon if thou canst do anything kung ikaw makahimo sa bisan unsa he didn't say because he said if nagduda gyud siya yang tibok kinabuhi walay tao nakatabang kaniya. O karon nagtindog siya atubangan sa anak sa Diyos. Pero nagduda gyapon siya. He said, if kung ikaw makahimo sa bisan unsa, nagduda siya sa abilidad ni Jesus. Nagduda siya nga si Kristo makatabang kaniya. He said, if basin ikaw makatabang, kung makatabang palihog kaloy ibi. And Jesus looked straight back at him and said this, if thou canst believe. He said, Jesus, kung ikaw makahimo sa bisan unsa. Jesus said, well, depende. If thou canst believe. Kung ikaw makatuo. Do you know what Jesus was saying? He was saying, ang akong abilidad, dili man ang pangutana. Ang imong pagtuo maong pangutana. Pila kapanahon na kita sama niining tawhana magduol sa Dios nga may uskadakong panginhanglan
O bisan diha sa atong paghangyo kaniya, even while we are asking Him for help, at the same time, magduda ta sa iyang abilidad sa pagtabang. I want you to notice something today. And I want to encourage you. Kay kining tawhana sa story, nagduda, sa mga kita nagduda, and he got his prayer answered. Ang kakulang sa iyang pagtuo, bisan na ay kaluyahon sa iyang pagtuo, si Kristo mihatag kaniya sa iyang hangyo. He said, if, and Jesus asked the question, if you can believe, makatuo ba ka? I want you to notice tonight a detail we often don't pay attention to. We know, but we don't, dalita maghuna-huna. This man was not 100% certain that Jesus could help him, let alone that he would. Dili siya sigurado gyud nga si Kristo makatabang kaniya, ug sigurado dili siya wala siya kabalo kung si Kristo ganahan or buot mutabang. He said, if you can. Kung makatabang, dako gyud ang tabang kung magkaluoy ka na mo. Kung pwede, basin dili pwede, pero kung pwede, kana ang iyang pagduda. He was doubting. Nagduda siya sa gahom sa anak sa Diyos sa pagtabang sa iyang anak. Bisan diha sa iyang paghangyo, siya nagsulti, if. Basin. If you can help us. Di ko sure nga ikaw makatabang, pero kung pwede, palihog, kaloy kami, tabangi kami. Sa akong experience diya sa buluhaton sa Diyos, I have noticed natikod ko nga naidaghang kalibog diya sa mayong Kristohanon kabahin sa pagtuo. Naidaghang kalibog back in good people, where people think thoughts like this. They think, if I really have faith, then I won't doubt. Kung tinura, kung pagtuo, kung ako'y mayo nga pagtuo, kung ligo akong pagtuo, di yun ko magduda. But I don't find that in the Bible. People read verses like Mark 11, 22 and 23, and they get all nervous and upset. Go with me to Mark 11. And sometimes, usahay na crazy pagtudlog, pagwali. Kabahin sa pagtuog, pagampo. Mark chapter 11 verse 22. Kunana say amen. And Jesus answering saith unto them, have faith in God. For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Kini ang nakit-an nako sa akong kaugalingong kinabuhi o sa kinabuhi sa daghang Kristohanon. Daghang ang Kristohanon ma-discourage tungod niining na verse, dili ma-encourage. Let me read it na sign. Ug si Jesus nga nagatubag, nagayon nga to kanila, pagbaton o pagtuo sa Diyos. Kay, sa pagkatinuod, ako mag-ingon nga na kaninyo, nga si bisan kinsa nga mo ingon, niini nga bukid, murag nagtudlo siya nga to sa bukid. Niini nga bukid, ikaw mabalhin o ikaw matambog nga to sa dagat. O dili magduha-duha diha sa kasing-kasing. Apan mo tuo nga kadtong mga butang ngayang ginaingon mahitabo, siya makaangkon sa bisan unsa ngayang ginaingon. Ang tao mo kita sa verse sa niini, and they say, kanamo ras ng Diyos wala may tubag sa akong pagampo kay nakoy pagduda.
Ang Diyos dili makatubag na ko kay bisan magampo ko kanunay magduda ko, so kana nga pagduda magbabag sa Ginoo basin. Listen to me very, very carefully. That is not what Jesus said. Kana wala kayud siya nagsulti niya na. He did, listen now. He said, if you don't doubt, kung dali ka magduda, meaning ang imong pagtuo dali masagol sa pagduda, putlik, pure gyud imong pagtuo. I mean, your faith is strong. You have no doubts. He says, kung magtuo ka, walay pagduda, ang Diyos mo tubag sa imong mga hangyo. He did not say, if you doubt, I won't answer your prayers. Wala siya nagsulti kung naay pagduda, dili ko makatubag. That is not what he said, but that's the way we twist it. Nagduda ko, sumurag ka ng rason ng Diyos, dili mo tubag. No. Nagduda ka, dayon dali ka maghangyo, o ang Diyos dali mo tubag sa pagampo nga wala nahitabo. Ang pagduda, dili mo babag sa Ginoo, ang pagduda, nagbabag nimo. But we tend to, when we start to have doubts, we tend to mag-stop ta, magsusi sa atong kahugalingon, akong pagtuon, naluya, unsay pulo sa pagampo kay nakoy pagduda, ang Diyos dili mo tubag, kanay pagduda. God never said that. Wala siya nagsulti, kung magduda ka, ang Diyos dali mo tubag. He said, kung dali magduda, ang Diyos mo tubag. But He never said it the other way. Kasi siyempre, kitang tanan magduda usahay. And that's what I want you to see this afternoon, or this evening. Ang Kristohanong kinabuhi, usa ka pagbiyahe sa pagtuo. Now listen to me very carefully. As you travel the journey of faith through this life, there may come times nga ikaw mosaka sa bukid o mumot ka dali nga tinuod, wala kay pagduda. Nagikan ka sa walong day night daghang pagduda, nagpadayon ka, dayon nakakita ka ang Diyos nagtuman sa iyong saad o malikon na ang imong pagtuon. You get up here and for a little while you have no doubts, but I promise you something, that's temporary. Because the Christian life, the Christian life is not this. The Christian life is this. Hopefully, nagsaka, but there's always some down. We sing the song, and it's a great song. Nagpadayon ko pagsaka, matagadlaw, mutungas na. But the truth is, usahay mo na og gamay. Are you listening to me now? Let me find where I'm in these notes. There may be times na mga panahon sa imong Kristohanong kinabuhi nga ikaw mabot dito sa babaw gyud sa bukid ug lik-on imong pagtuo. But let me tell you what's on the other side of a mountain. A valley. And sa dali madugay, munawag ka, ang mga panalangin, mahinay na, ang mga pagsulay, mudangat, o ang pagduda, mukuyog sa mga pagsulay. Listen now. I'm trying to say today, every Christian has times of doubt, but that doesn't mean that God won't answer your prayers. Do I need to say that in Visayan? Was that clear? Ang tanan Kristohano na ay mga panahon sa iyang kinabuhi nga magduda siya. Say, oh, Pastor Mike, in the Bible, they didn't doubt, really. How many times did David say, at what time I'm afraid, I will trust in thee, mosalig ko sa Ginoo. And then unsa itong nakitaan diha sa, what is it? It's still 1 Samuel, I guess. 1 Samuel. David reached the point where he said, Pohon, mamatay gyud ko, mas may mulayas ko nga to sa Philistines. We love Shadrach, Meshach, and Abednego, di ba?
Oh, nindot gyud sila. King Nebuchadnezzar, dili mi mahanlog sa imong fiery furnace. Kung ikaw magsulay mo patay na mo ang atong Diyos, magpalingkawas na mo gikan sa imong kamot. And then they said 3 words. But if not, do you know what they just said? Liko na mong pagtuo sa atong Ginoo. Siya magprotektor na to. Basing. Am I making sense? I think we sometimes accept false ideas about faith. Faith doesn't mean no doubts. Ang pagtuo dali magpasabot nga wala kay pagduda. Let's go back to our text verse. We see it very, very clearly. Mark chapter 9, verse 23. Could it possibly be any clearer than this? Sa ang Diyos, may butang nini ang mensahe sa kung kasing-kasing ganiyang buntag na-disappoint ko. Di ko ka na magwali, kaya abin ko nga lain ang padulungan. Pero na-encourage ko sa kung pagandam ni ini. Mark chapter 9, verse 23. Are we there? Mark chapter 9. Kuna na, say amen? Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help thou mine unbelief. Si Jesus mingon kaniya kung ikaw makahimos pagtuo, ang tanan mga butang mahimo nga to kaniya nga nagatuo. O diha-diha ang amahan sa bata misinggir umiingon nga may mga luha. Ginoo, ako nagtuo. Tabangan mo ang akong pagkadili matinuohon. Listen to me very carefully. Diha sa matag kinabuhi sa pagtuo na ay mga panahon sa pagduda. Passing na ipipila ka panahon mo, but ka, wow! Wala na pagduda. Bisanon sa imutangan ako, ready na ko. But the truth is, halos tanan pagtuo, kisagol sa pagduda. Am I making sense to you tonight? Samtang ikaw maglakaw, pinaagi sa pagtuo, ang most of the time, kana nga pagtuo, masagol sa pagduda. Kining tawhana sa atong story karon na siya'y pagduda. Wala siya'y sure nga si Jesus makatabang kaniya og iyang anak. Pero paminaw. Pero paigo man ang iyang pagtuo. How do I say that? Mao nga siya naghangyo? Or aron? Mao nga paigo ang iyang pagtuo, mao nga siya naghangyo. Listen to me now. He had faith and he had doubts, but he made his decision based on his faith. Naa siya'y pagtuo, naa siya'y pagduda, pero gihimo niya ang iyang decision gibase sa iyang pagtuo. Ladies and gentlemen, that is the true life of faith. The life of faith is not this plastic, baking, pagkakristohano web, hey, I never doubt, kanunay, liko na akong pagtuo. Uy, ako na nakapit na mamatay, pero mas salig ragyapon sa Ginoo, wala akong problem. That's not real Christianity. God may give you the grace, and He will, but this idea of nothing bothers me, that's not real. If you find that, I want some. But the real Christianity I find is naigamay nga pagtuo na nasago sa pagduda. O gipugos kong magdesisyon. Magsunod ko sa pagtuo o magsunod ko sa pagduda. That's the real Christian life that I find. Lord, I believe, but I don't believe too.
Ginoo, nagatuko, ikaw, magatabang sa akong anak! Tinuod, di ba? The life of faith does not mean that you never have doubts. It means that when you have doubts, you make your decision based on your faith. Ang kinabuhi sa pagtuo, dili gyud magpasabot nga wala kay pagduda. Kana nagpasabot nga kung naay pagduda, maghimok gyapon ka sa imong decision na basehon sa imong pagtuo. This man believed that Jesus could help him. Maybe. He had faith, but he also had doubts. Listen to me very carefully. English una, Bisay kaduha. The test of faith is not, do you have doubts? Ang pagsulay sa pagtuo, dili ang pangutana, na ba kay pagduda? That is not the test of faith. The test of faith is, what do you decide to do when you have doubts? Ang pagsulay sa pagtuo na usat lang ka pangutana. You have a test, go to school, you have an exam. Daghang pangutana. The exam of faith only has one question. Unsay mong buhaton kung naay pagduda na mudangat kanimo. Kung magduda ka, unsay mong buhaton. That's the test of faith. Will you act based on your faith or on your doubts? Magbuha ba ka? Mag-decision ba ka? Nga basehon sa pagtuo o basehon sa pagduda? Kana mo pangutana. Kana ang pagsulay sa pagtuo. Listen now. The test of faith is what you do, not how you feel while you do it. Naay mga Kristohano nga magbunal sa ilang kaugalingon. Nagsunod pa ko sa Ginoo, pero gamay kayo akong pagtuo, kay nagduda pa ko. Unsa kong klase sa Kristohano nga pununay magduda. The test of faith is not how you feel, it's what you do. Let me try to say that in the science, because it's really good. Ang pagsulay sa pagtuo, I don't know, I forgot how I said that, Gillette. We figured it out and I didn't put it in Visayan. The test of faith is what you do. Ang mao ang imong pagbuha? Dali klaro. The test of faith is what you do. Ang pagsulay sa pagtuo, mao. I don't know how to say that. Unsa? Maong imong pagbuha, dili ang imong pagbate, samtang ikaw magbuha ni Ana. Is that correct? I felt like I had it better earlier this afternoon, but I didn't put it in the sign. See, well, Pastor Mike, luya kayo akong pagtuo. Akong kasing-kasing na puno sa mga pagduda. Wala ko'y sure nga ang Diyos maka-atiman ka namo, nini nga lisod nga panahon. Okay. So na kay pagduda, you have doubts. But what are you going to do? Unsa bay mong buhaton? That's the question, that's the test. We spend too much time examining our feelings. Your feelings aren't part of the decision-making process. Magsusik, basin sobra kaluya akong pagtuo. No. What are you going to do? That's the question. Pastor Mike, I know I need God to answer my prayer. Kabalo ko, kinahanglan ko nga ang Diyos mo tubag sa akong pagampo, pero di ko sure nga siya magtubag. Nagduda ko. Okay. Nakay pagduda. Pero unsay mong buhaton? Magpadayon og ampo o mukundang? What are you going to do? The doubt is not the problem. The problem is when the doubt stops you from praying. Nagampo ko, dugay na, ang Diyos wala pa mitubag. Pero wala po siya namatay, so basin mo tubag ugma.
We quit too early. Let me explain something to you. God is eternal. Taas kayo niyang pasensya. Dili siya kinang magdali. Kita magdali. God is eternal, so He's very patient. Wala siya rason nga magdali-dali. Pagampo pag-usap. Hindi na wala pa may tubag. Pagampo pag-usap. What are you going to do? Basin ng Diyos tali mo tubag kay kamulo siya nga nako'y pagduda. Kanaway labot. Kanawalay labot. Do you have enough faith to ask? The prayer God answers is the prayer that is spoken. Pastor Mike, kabalo ko nga, ang Diyos ganahan nga ako mohatag sa akong mga tithe, 10% sa tanan, kabalo ko niya na, pero apiki na mong kahimtang ronog. Nagduda ko nga, pasi ng Diyos dali mag-atiman gayud sa amuawg. Okay, so nakaypagduda. Unsa ba mong buhaton? Ang test sa pagtuo, dili ang pagbati. Ang test, maong pagbuha. What are you going to do? Pastor Mike, naglisod ko sa akong discouragement. Kabalo ko nga, kinahanglan kong basa sa Biblia, pero di ko mag-feel nga, mutabang Diyos. Oh, okay, fine. Naipagduda. Pero unsay mong buhaton? Are you going to act on the doubts? On the doubts? Or the faith? Pastor Mike, kabalo ko, ang Diyos ganahan nga akong mag-Bible school, pero nahadlo ko, nga pasin akong pumili, masuko na ko, unsay lang ikasulti na ko, nagduda ko, Pastor Mike, sige. Nakaipagduda. Pero unsay mong buhaton? The test of faith is not having doubts. It's what you do when you have doubts. So many Christians think they're bad Christians because they have doubts. God doesn't agree with you. Are you listening to me? Oh, ako sa walay pulos na Kristohanong kay kanunay magduda ko. Okay, kinsa walay pagduda, kana akong pangutana. Kung ako maglantaw sa mga tao diya sa Biblia, unsa ako mosulti mo unsa akong nakitaan, daghang pagduda. Esther, ako mosulod ngadto sa hari. Ug basin mamatay ko. Pagduda. Can I say tonight, ang Diyos wala gayud nagsugo na to nga magsusi kung atong pagtuo lig-on o dili. I don't find that command in the Bible. I see the command, have faith in God, but what does that mean? Act on your faith. It is not saying measure your faith. Jesus talked about you have faith as a grain of mustard seed. That's really, really tiny. You don't need a lot. How much faith do I need? Paigo, aron, mutuman. Is that correct? So can I try to encourage you tonight? Kung ikaw kanunay magsaway sa imong kaugalingon, sa kung klase sa Kristohanon, naman kanunay magduda ko. But what have you been doing? Are you doing right? Kay kana ang test atubangan sa Ginoo. Unsay mong gibuhat. Let me tell you how a Christian comes to a point where, man, lig-on na gyud ang anak ko sa pinakababoy sa baboy. Pinakababoy ibabaw sa bukid. Don't laugh at the pastor. I will preach for 3 more hours.
Anak ko dito sa, I'm just gonna call it baboy. And I learned a new word for the peak, but I can't remember it from Sunday. One of my sermons had it in the Bible verse. Anybody remember that? Huh? Tuk-tuk. Is that because you climb to the top of the mountain and say, Ayo, nanako dere! Tuk-tuk sa bukid, wako kabalo. Pamino, let me tell you how you get to the top of the mountain. How do you get to the point na lig-on gayo ng pagtuo? Naglahos ka sa dagang panahon sa pagduda o nagpadayon o ang Diyos wala na pakyas. O na'y dugang pang pagduda o nagpadayon o ang Diyos wala na pakyas. O imong pagtuo mag-ana. Lusod pa pero nag-grow na ang imong pagtuo. Nagpadayon bisan na pa'y pagduda o ang Diyos dali mapakyas. That's how you get up here. Mutuo, dali magduda. It comes from doubting. Ang panahon nga walay pagduda, magikan sa panahon nga naidaghang pagduda. Kung nagpadayon ka lahos sa pagduda. So tonight, the message is simple. I think sometimes we worry too much about how weak our faith is, when really we just need to look around and say, okay, unsay akong kinahanglan buhaton, Ginoo, unsa ba? Kana. We worry, may basing dali paigo akong pagtuo. I can't find the verse in the Bible where God says, pagsusi sa imong pagtuo. I find a verse that says, make sure you're in the faith, meaning, lantaw, kung naluwas kayud ka, kung sakto imong pagtuo kabay sa kaluwasan. I find that verse, I think it's in the book of Jude. No. I can't remember. It's in the late epistles. Nalimot ko sa dapit. But I can't find the verse that says, look at your faith. Is it strong? I don't see that verse. Kung imong pagtuo, maluya na, matarog na. Watch now. If you're going through the valley of doubts and your faith starts to waver, don't stop walking to investigate your faith. Is that clear? Nagsunod ka ni Kristo, mubot ka sa walog sa pagduda. Og magduda ka, asang Ginoo maggiya na ko, pasindali sa magatiman, og naay pagduda. Ayaw pag-unang sa paglakaw, aron maglantaw, magsusi sa imong pagtuo, just sunod lakang. Sunod lakang. Sunod lakang. Get up tomorrow morning, read your Bible and pray. On Friday afternoon, come soul winning. Kaya karon simana Friday, next week Sabado gyapon. Somebody needs to tell Carla, who's in nursery in Gladitz. The man in our story, nasa daghang rason nga magduda, kini nga problema naglungtad daghang mga tuig. Kung mga pagsulay sa atong kinabuhi magdugay, matagalaw na ay bagong rason nga magduda sa Ginoo. Every day it gets longer and you have more reasons to doubt. He had a lot of reasons to doubt. Mga tuig, walay tao nagtabang. Napailaing rason. Nagdana siya sa iyang anak ngadto sa mga disciples, sila nagpagawa sa daghang yawa. Pero ang situation sa iyang anak, sobra kalasod, dili nila kaya. Abi ko ikaw maka pahawa sa yawa. Di makatabang sa ako, May daghang rason magduda. Pero wala siya nagtugot ang pagduda na magpugong kaniya gikan sa paghangyo ni Kristo. If you're doubting, don't stop to investigate your whole life. Just keep walking by faith. Unsay sunod lakang. Kini nga amahan ay daghang rason nga magduda pero nagdesisyon siya sa
buhat sumala sa pagtuo dili sa pagduda. So how about you? I'm not asking, do you have doubts? I'm asking, what are you going to do? Unsay imong buhaton? Tugo na mga ulo.